Hello mga higala friends! Hello mga higala friends! Magbinisaya mi. Or Tagalog. O Tagalog. Bisaya. Or English. Putulan ko yung hair mo. Unsa? Gusto mo putulan ko yung hair mo? What does that mean? Cut your hair. Hindi! Hindi! Talaga. So, yan. Hindi kani. Hindi. Saan lang? Kani. Sa dulo? Kani. To make my hair grow longer. Talaga. Oo. Ikaw nang sasabi-sabi ka na. Kailan? Ikaw. Kailan nga? When? Hindi ko alam. Nang sa 2 years ago. 2 years ago. Aw. Agay! Sakit? Sakit ka ayo. Halaka, unsa ka na? Asa? Kana! Wakwak? Kana! Kana! Unsa ka na? Ah! Unsa ka na? Palit ako to frozen biha. Nani frozen no? Palit ako to frozen ko ani mo. Frozen. Frozen. Hadlok din na, dili man na hadlok ba? Mahadlok ka na, dili. No. Agay! Ako man to nagmata, murang siriyan. This is me. Ay, tabo ni ibutan nito boyo. Susudlay mo. Kitsa ka! Kitsa ka! Kitsa ka! Kinsa ko? Wakwak ko. Wakwak! Hadlok ka wakwak? Oo. Bakit? Nang Anong itsura ng wakwak? nang sawit. Anong itsura nga? Ano? What does that mean? I-explain mo. Nang sa big mata ug sa green skin ug sa broom nang sa magic nang sa fly ug nang sa buhok nang sa messy kana Bungkag, ana. Bungkag. bungkag Bungkag ang buhok. bungkag kani Ana, ola, umura jud bitaw ka wakwak. Sige Hindi. daw, bi, ana daw. Ana, Wakwak. oh kani Inana ang wakwak? agak ug nang sa kani nang sa tol tipihan nang sa gamay lang Asa gamay lang. kani nang sa hat kani nang sa hat kani nang sa hat Kanang kalo. oo kalo Sombrero sa Tagalog. nang sa pointy ug sa nang bendy Talaga? oo ug sa nang cauldron nang sa cook children Totoo pala yung wakwak? oo Talaga? Hindi ko alam kung totoo ba yung dali. what does to mean True. it's only in movies and stories. I don't believe it. I mean real. It's not real. It's only in movies and stories, mommy. Okay. And also, folklore. Be careful, tangled. Glad we have tangle spray. Honey. Dugay na mo guni siya may panudlay manghigala. Wapa ako'y dugda. Kita siya. Nanong nang luip ka. Kita siyang ipangkamong labaw pa kanako. Kaso ka mangitaan na. Ikaw nang sa tangle spray. Ako buhong nang sa sakit. Kung sa'yo mo ba? Ako nang sa sakit. Kaya na sakit man. Nang kanin nang sa tangle spray. Nang hindi nang sa tangle no more. So, sprayan na to para dili na magkuan. Oo, kani. Tama na to. Oo.
man ko din ako sa ginasublay mga higala. Pero karon akong gisublay kay partira gyud nagkuan iyahang buhok oh. Di ba? Nagano na? Anong tawag nito? Hindi nang sa tangle? Ako nang imong higala friend. Ikaw mang akong higala friend. Kumusta sila mga higala friends? Sige na istorya. How are you mga higala friends? Ano po? Kumusta na kayo mga higala friends? Kumusta na kayo mga higala friends? How? Kantahan mo nga sila mga higala Agay! friends. Habang nagsublay si mami. Agay, mami, agay. Ako nang sa wakwak. Look! Ala ka! Wakwak ikaw? Hindi. Ako imong higala friend. Akong inyong higala friend. You like the clip I got? I'll just find the real one. Just slide it. How does my earring look? Huh? How does my earring look? Yeah, nindot. Indot kaayo? O kani? Unsa kani? Kana nindot. Maraka ka ng dunya. Kisa sa dunya? Ikaw dunya. Marakat si dunya agad ah. Oo, kani. Nindot diba? So, dito na siya anak. Mommy, one of the string pieces were off. Nawala ang Birahi. Nindot? Oo. Kani, nindot? Asa? Arios? Hikaw sa Tagalog, si hikaw. Hikaw. Hikaw sa Bisaya naman, arios. Yeah? Si arios. Arios. Lami ang arios. Nindot ang arios. What do you mean, lami? Nindot. Lami means yummy. Kani, unsa kani? Nindot o lami? What do you think? Nindot. Nindot. O kani, unsa ni? Anak, pakita nila. Unsa kani? Kana, unsa mo na. Sing-sing. Unsa sing-sing? Ring? Yes. Kani, nindot ni? Sing-sing. Anak. Sing-sing, nindot ni? Nindot. Kani, nindot ni? Asa? Kana. Kani. Kani, nindot. Nindot kani. Mga higala friends. Naraw. Nindot. Nindot. So, yan na mga higala. So, matulog na meron mga higala, ha? Ha? Tulog na ni Rhian. Hindi. Okay? Kay, ako nang sa dili imuhan nang sa Unsa? mahal. Hindi ko nimo mahal? Ikaw nang sa dili mamahal ako. Ano po? Ako, nindot ni? Oo, nindot. Bracelet? Oo. Pusiras. Tugon ako mga higala, eh. Ikaw, nindot ni? Langin, sana naman ninyo naman tani. Agay! Unsa agay? Agay! Agay! Sakit day! How does the earring look? Ano po? Look. Nindot na? Oo. Tanaw daw. Guwapa na? Guwapa? Oo, guwapa. Nindot? Nindot. Nindot kaayo. So, Kani, nindot nindot ni? ganahan man ka magbisaya. Gusto ka makamao ka og Bisaya, no? Oo. Kay Kani, para nindot ni? para pag muli ka sa Pilipinas, kamao na ka magbisaya, di ba? Sa Tagalog. Nindot ni? Mm-mm. Kana
ikaw nang sa enjoy sa Bisaya ug sa Tagalog today. Ug sa joke-joke. Joke-joke lang. Palautot. Joke-joke. Joke-joke lang. Palautot. Joke-joke lang. Wait, Mommy. What did you say? What you said? Hands up and then something lubot? Hands up, kuot lubot. Hope you enjoy the joke-joke. Kuot lubot. Baho tayo. Hands up, kuhot lubot. Ikaw, kuhot lubot. Iya lang na binuang big. Joke lang. Joke lang. Ako nang sa Katawa lang. katawa lang. Mm. Sa mami nang sa utot. Hindi utot. Nang sa shower. Nang sa ako nang sa kuhot lubot. Asa? Ug sa mami Asa? nang sa reply nang sa dili ako kuhot lubot. Ako nang sa sabi nang sa ikaw kuhot lubot. I mean pahot lubot. Sino may sabi niyan? Ako. Ikaw? Sino may baho? Sino mabaho ang lubot? Ikaw. Kaya nga no, simot ni mo akong lubot? Oo. Ano? Bugay mo na ako. So, sandali, kasi sabihin muna natin sila. Tapos sabi mo yung yung sa shower na hands up, lubot. Ano yun? Ako nang sa finish shower nang sa ikaw nang sa put the towel around me. Ikaw nang say hands up. Ako nang and then ikaw nang sa say kuhod lubot. Hands up. Kuhod lubot. You look pretty in this. Noangan mo maramang tanig na nga ni. Nag-ani, nagsag-irig. Oops, I mean, irig. Dun. Chor! Okay, iring. Nag-iring. Dun. Nalinaw yun siya. Wait. Iring. Iring. Ding. Ding. Sige na. Hands up, Mommy. Ah, di ko Ikaw na hands up. Dito kay maano. Hands up. O sige na guys, binuwangan mo kung ano yun. Hands up, Mommy. Magkalo. Hands up, Mommy. Ayoko, baby, kayo makita yung itim yung kilikili ko. Ano ba yan? Ano pakita yung kilikili ko? Kuhot lubot. Sige na, bye-bye. Bye. Hopefully, Mommy doesn't touch my kilikili. So, thank you for watching, guys. Thank you for watching, guys. Please subscribe to my YouTube channel if you haven't already subscribed. Turn that red subscribe button gray. Oh, sus. Wait. Tapos ano? Ano? Unsa? Don't forget to turn that red subscribe button into a gray subscribe button. Ano yan? Kwak-kwak? Quack, quack. Oh, don't forget to follow me on my page too. And when you click the subscribe button on YouTube, please don't forget to click the notification bell so you don't miss a single upload. Kayo. And like to my YouTube channel and share to my YouTube channel. Don't forget to follow me on my page if you haven't already followed me, which is my YouTube channel is Rhian Bernal Book Filipino British Decide Bisaya. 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 Okay. Okay. Bye.